Tindog dia ba? Di lagi ko muli lagi. Muli ka, guyuron ta ka. Di lagi ko muli, kay mulag pa ko. Dahil ka kahap. Dali, dali. Napir ka rin. Siglaag. Ayaw lagi ba? Juyax, takboy, no saman mo. Pa? Polion ko niya pa. Sa dili pa ko po dili. Ano man, Juyax, ngayon mo man gigoy sa takloy. Ganyan buntag na siglaag ba? Huwag kong kaon. Dili manggod ba? Lakaon magugog saging ganina dito. O na mong nangumurag unggoy kasi kira kagkaog saging. May na lang na kay mukhaon ka sa dili. Dili, sumutas kira maglaga ni. Ayaw mo si kaaway diya. Ha? Muli ta, muli. Dali. Di lagi ko muli. Uli taon sa man atong sakyan. Mao na, kay kumulaag. Pamot og Boracay, magbaktas ra. Nya karon, mureklamo ka nga na sakyanan. Zaman day sakyanan nimo pa, naday kay sakyanan. Wa lang ka kabalo, kana ako'y sakyanan. Unsa may sakyanan nimo? Luxury car. Ha? Katong dato ray makapalit. Oh, mauna ang ayaw siglaag. Gina, ay sige reklamo. Tara na. O saman, mauli ka dili. Kadi ka kasakay sa luxury car. Muli na lang ko, kay gusto ko mo sakay. Dara man nina. Tara. Bantay ka. Saman dapat di mo gibutang. Tara dito. Hala! Wow! Lah, minsa na po eh. Tinuod na pa. Muna'y ginansya sa ko pagka-kontraktor. Galing nga, dahil di mo pa no, kinakapalit kag luxury car. Engineer man mo papa. Tara. Oh, ginduta, oy. Sina, sunod mo. Ginduta, ani, oy. Hinahinay mo ha, kabadaot ako sakyanan. Sama, ready na mo diha? Induta, juday, anang luxury car pa, oy. Pangdato, juday pa. Ani din yung luxury car pa no? Bugna kay aircon. Munang panggunit po diha, kay kusok kayo na mudagan. Sige pa, tara na. Sige. Oh, smoky kandar bay. Kanino? Hala, inani rin dato. Wapo kay kandar ang sakyanan, bay. Dato nami. Anda mo diha, kaya ako na ikambya. Kaya kayo muna ko na ta. Ngenge. Dato nami. Ano pa? Ikaduhi ko pa. Nga ni luxury car no? Alangan karon pa man kakasakay og na aircon god. Ano ni? Gunit mo akong turbuhan. Oh, hapit na tumabot. Daliar na tumabot pa oy, naman ko'y turbo no. Sige na, abot na ta. Gawa sa mo diha. O muna, Chloe, ayaw pa sige. Lakaw-lakaw kay padong lagi po na sa mo ha. Salamat pa ha, ninduta oy. Niya ako ba? Sihatag naman sa ko ah. Unahon na nato na kailangan kayo. Sunod na mo ha. Lahi ra jud ba sa engineer at ang papa no? Kay makapalit yung luxury car. O sige, sige na. Tara, mahuli na ta. Ninduta oy. Asa kaya to sila papa bay? Gusto ko mo drive sa iyang luxury car nga bago kayo ba? Wato na ko. Excited na kayo ko mo drive sa luxury car. Dahil na dyan ba sa engine na natong papa ba? Kaya makapalit yung luxury car. Induta dyan sa luxury car, oy. Sports car kay dating bay, mamahalin dyan. Lahi na dyan yung dato ba? Saan kaya ito pag-drive ni Papa, no? Pero sige lang, ako aran yung testingan, makabalo na lagi ko ani. Yun na niyon man to bay. Kaysa, wala man ko'y susi. Wala naman ni susi-susi dahi. Kay high-tech man dahi kayo ni. Tuplokon na ko ni, may tulokon ko ni. Hala, pitiya, uy. Wow, buta kinod sa luxury car, uy. Kung saan kaya ito pagpadagan, ha? Ikambya na dahi na ako. Buto kay tingod, bay. Parihason dyan ako sa Fast and Furious, bay. Katong pagdagan niya nga kusog kaayo.